Mga iladong dulang Pinoy, gibida o gidula sa mga Kitanglad Guard Volunteers atol sa ikaduhang adlaw sa 27th Aldaw ta Kitanglad nga gipahigayon sa Lipuna, Bukidnon. Gawa sa padula aduna sa medical o dental services nga gitanyag ngadto sa mga KGV o sa ilang banay. Ani ang report. Lingaw nga padula, pagpakita sa sportsmanship, ingon man ang panaghigalaay sa matag individual. Kini ang nahitabo atol sa ikaduhang adlaw sa 27th Aldaw ta Kitanglad nga ginapahigayon sa Lipuna, Bukidnon. Nagkadaiyang dula ang gisalmutan sa Kitanglad Guard Volunteer Chiefs nga gikan pa sa mga nagkadaiyang lungsod nga sakop sa Kitanglad Protected Management Area. Pipila sa mga gikalingawan sa mga KGV ang lumba dagan, ingon man ang pagduwa og kasing. Na lipay kami ang voluntaryo isip na gitagaan sa paso sa kahigayunan nga dunay usa ka panahon sa usa ka tuig nga diin magmalipayon kami uban sa among kauban sa Kitanglad Guard. Mipasalig sab ang mga miyembro sa KGV nga magpadayon ng ilang pagserbisyo ngadto sa kinaiyahan labi na sa pagbantay sa Mount Kitanglad. Nakauna-una man kami nga kung pasagdan namo ang maong mga lugar labi na sa kinaiyahan. Usa nga ang among gilantaw ang among anak o mga apo pag-abot sa panahon sa generasyon namo nga wala na maupaw ka na diya. Gawa sa mga padula, aduna sa libreng medical o dental services nga gitanyag sa Lipuna LGU o pribadong sektor. Gatosan ka mga residente mismo sa Barangay Kapihan o mga KGV, lakip ang ilang mga banay ang nakapahimulos sa mong libreng serbisyo. Aduna sa mga libreng tambal ang gitanyag gato sa mga individual nga adunay balatian. Samtang sa Kapihan Covered Court, walay puas ang pagpangandam sa mga partisipante sa Pitokho Lagata Kitanglad o Maama KGV and Environmental Dance Drama Competition nga usa sa mga highlights sa selebrasyon. Ang Pitokho Lagata Kitanglad, usa ka beauty pageant nga nagpakita sa mabungahong kultura, ingon man talento sa mga miyembro sa PAMBI. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Region.